Muna siya guys. Akong kitaong guys ang ilang pagtanom. Muna siya guys. So, mais. Muna siya guys. Ano lang guys, pakuat. Mao ni siya guys ang pagtanom, lisuran ning niya sa bukid ta guys ay. Pero mas maayo gud ang magkuan diri po kay daghan matanom-tanom sad. Na guys, so kalapad kayo sa tanumanan pagkakuan, mais guys. Lapad pa kaayo. Muni ang yuta nga napalit ni Kiko Arts dire sa Philippines. Di alang sa mountain. Vlogger man po ang Oo guys, oh. Guys, kung bago ka pa lang sa akong YouTube channel, please subscribe sa Catalin Arts. And like, share, and comment. ako makagmasulo na ba sa No? Na guys, oh. Kalalapad kayo nga to guys. So guys, nga tara dito nagtanom guys. Guys, mo nang kaliguan na sa kabaw dia guys. Mingkita sa dito guys kung may isda ba kanong kawilon. Kabakilig kayo guys. Karadlo kayo nga to. Nice kay diri dapita. Na sila guys, nagtanom na og mais guys, nagtapad na. Na guys, ang nakita na ang una nilang gitanom guys, ang mais. Na guys ay nurok na siya. La guys, hapit-hapit na ni maka-post na dito sila Kiko Arp sa ilang yuta nga napalit guys. Wow, kamala maayo kay tubo. Na guys, oh. Nga pa guys. Daghan na kayo siya ma-post lang diri guys. Nga nananom po sila og lubi guys. Oh guys, dire lang ko to akong vlog. Bye-bye.